and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. How do you like your office? Okay na. Though may mga gusto kong usbon din eh. Then feel free. Thank you, Luna. Magsugod ko officially sa sunod adlaw. And I will be needing a secretary. Iya. Unsay mo gusto? May qualified ta nga mga empleyado or saman gusto ka nga mag-hire ta o ikaw mismo ang mamili? Mahimo ba i-hire na ko si Abigail as my secretary, Lola? What? Ay, apo, sa akong nahinumduman, education ang kurso nga gigraduate ni Api. O kinahanglan pa siyang mo take og board exam. Aron nga mamahimong usa ka hingpit nga maestra og makatudlo na sa public school. And I think mabisi na siya karon kay mag-review pa siya. May interview sa karon sa usa ka eskwelahan nga di layo sa ila. Nang-apply siya, Lola, aron may kwarta nga magamit alang siyang board exam. I want to help, Abigail. Oh, well, your secretary, your call. Ikaw ang magbuot. Ikaw ang magpili apo sa mamahimo nimong sekretarya. Dili ako mao'y magbuot. Thank you, Lola. You're the best. Mahusap ka na ang linya sa imong manghod kung mangatik na nako. Just saying. Na sige, biyaan ta na ka din sa imong opisina. Take your time. Libuta ang tanang suok aron kun may ipausab ka man, imo nang maplanuhan. Yes, Lola. I will. Thank you. By all means, apo. See you later. Yeah, later. Sabi na ako, di na ko ikalipay ang pagpundo din sa Pilipinas. Kaya talaga unta ang akong plano. Palabay lang sa kahiubos nga nagdaog laing babae si Daddy. Sa among gipuyan. O gipagkaslan pa niya kini. Ngawa man lang magpahibaw na ako. Wagid unta ko'y paki. Pero ang babae kaedad na ako. Mura na siya amahan nini. Naibaw kung ang kwartara ni Daddy ang yang tuyo. Di ko mo to nga na-in love siya sa kong amahan. Batanon ba siya? Busa ka batanon, ma-in love sa sama nga nagpangidaron sa iyang amahan? Imposible. Pero din sa Pilipinas, ang abi kong bakasyon ra. No, na ako nga mag-settle na for good. I don't care kung dili naman ko hatagan pa ni Daddy sa iyang katigayonan. Magkabarugkos kong kagalingon. Ug niya na din akong kalipay. Oh, Abigail. Ikaw ang akong kalipay. Ingon sa makita ko ang akong kagalingon. Nga kanunay magtutok niya samtang may gibuhat siya sa iyang lamisa. Hira. Gusto ko nga dinhi ipaymutang ang iyang lamisa as my secretary. Din makita ko din siya every time nga muyangad ko. Oh gosh. I think I'm going crazy. I am now head over heels in love with Abby. Oh. Kuya? Dina, come in. It's kind of surprising niya ka.
baki ka din sa sword. And so, I decided nga mga abli na lang. Me? May kauban ka? Isa mo yung kauban? Why would you come in? At kay kaganihang nga mo anhi, pero karon naa ka din. Nakaskilip ni Tago. I feel nervous. Kanusa lang. Pag-abot na to din sa building. Dina? I mean, kanusa ka lang nakatugkol ba? Well, ever since kikailan ako ang imong maguwang, since that day, he always make me nervous. Samot pa karon nga, nagkita mi pag-usap. Bago pa lang mo nag-ila ni Kuya, di ba? Ang sibot mo ipasabot nga nagkita mo pag-usap. It's a long story. Then tell me. Dina, Kuya? hindi ka mo sulog dayon, mahimo ba nga isira ni mo pagbalik ang pultahan? Oh, so, musod daw dili. Musud. Dili na. Ay, una, magsunod ko nimo. Ani ko sa imong luyo mo tago. Unsa? Abi ko, dili na lang ka mo sulog dayon. Oh, kisa ba nang naa sa imong luyong bitago? Come out. Surprise! Oh. Niya ka? Si Feb ang... Ganun niya mo? Gidako ni Dana. What? Dili ba? Ganaga mo ani o dili ka gustong mo ani nga ikaw ra? And so, gipugos ko nimo. Dili ba? Whatever. Aton ko na si Lola siyang opisina. Ikaw ni bahala ni Feby, Kuya. Wait, what? Aton pa na ako si Lola. Kita na lang duha. I'm busy. How? What do you mean how? How come nga busy ka when wa man kay gibuhat? Nagbaro ka lang din oh. Here oh, gidaan ta kag food. Busog pa ko. Well, you can eat it later. Thank you. You're welcome. As you can see, busy ko, Phoebe, og... You're not really busy. Wait, paabot ako din Phoebe. Saan pa na yung gibuhat? Nganong gilak ni mo ang pultahan? Nganong gilak ni mo ang pultahan? I will keep you busy. O dili maayong may kalit nga mga abli. Jeric, I so want you. Take me now. Take me here. Jeric, No. Stop it, Phoebe. ayaw pugi ang imong kaugalingan. Give in, Jeric. No, Phoebe, stop. Stop. I'm going down. Try and stop me. Oh, I miss this. Phoebe, no. Di ako sa kusina, ha? Oh, just my favorite. Shit. Hindi mo rin gusto ko straight. That's it, baby. Na-miss ko ni Ubani. Jeric. Shit. Human sa kalami. Shit. Shit, lami. Fix yourself, Phoebe. Ugawas na di ka dali. Hansa? Ingon lang, ana. What do you expect? Nga magtiwas ta sa usa ka hotel. Nga mo ingon kang nalipay ka. Ug sama nako. Gimingaw ka usab nga buhaton ni upan ako. Ug nga dili ka na gusto nga mawha pa ko nimo. Kay gusto ka. Nginaara ko kanunay upan nimo. I'm sorry to tell you.
Pero opposite ni ana ang akong gibati karon. What? Di ba kag kusay akong gibati? Pagmahay. Nagmahay ko kung nganong nagpadako sa imong pagpanintal ako. Oh, come on, Jeric. You enjoyed the moment. At that moment lang. Pero karon, I can't help but feel disgusted. Nagpada ako sa tentasyon sa usa ka babaeng mubuog lupad. Dili ko mo buog lupad. Dili bayaran. Anak ko ug adunahan. Damn you! Dato ko! Dato ko! Dato ko! Dato ko! Hindi mo lang ko mabati og sama sa usa ka uyamot. Ikaw lang ang nakahimo sa pagyatak sa akong pagkatao. Ni mo lang ko nagkatuon sa pagpaubos. Dili lang paubos ang akong gihimo para nimo, Jeric. Nagpayatak pa ko. But please, igo na. Ayaw na sa kuno ko tunob-tunobi kay sakit na kaayo. Gipangayo mo kini. No! Wa na ko pangayua ang imong mga insulto. Ang imong kugma ang akong gipangayo, Jerry. Di ko ikahatag nimo kay nahatag ko na sa uban. Sa uban ka may lain na sab nga na nag-iya sa kasing-kasing. What do you mean? Unsay butong yung pasabot, Phoebe? Sultihi ko! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!